Hello mga kamamshi, mga kapapshi, welcome to the Roca Vlog. So medyo matagal tayong walang voice over ngayon, no? So guys, ang akong brother tanawa kay tungod kaybaw man siya nga nagvideo-video ko, awa o nagplastic dayon hala, nagpintura-pintura kay nabayay kamera para ingnon po taon nga kanang kugihan kaayo ba. 'Di ba? So ako nagpasikreto-sikreto lang kog kuha ka ng video kay masuko ra pa rin siya ikadugayan kay moingon dayon na siya nga, "Sigway picture di ba ni?" Ay, samo ka ini mo makita ang aton perminaw. Sa mga gina siya usahay so amo ina nga medyo nagpatago-tago kita video diri kay mga gina siya. Pero kahibaw man ko nga nakahibaw ina siya nga nagkamera ako pero kunwari lang gud patago-tago ko pero kahibaw ako nga nakahibaw siya kay tan-awa ngano ni kugi man siya kalit kay dili baya na siya ingana kung walay kamera o 'di ba? So karon o tungod na nabatyagan niya nga nagkamera ko aw nagkugi-kugi dayon ang hinampak nga dako. Bitaw guys 'no, gipinturahan na siya kay tungod kana bitaw ano, kay daplin mi sa dagat ba, duol mi sa dagat so, kaya pininturahan kay para dili dayon magkuan mga lawang ang among mga kuan, mga trusses ba kay sus kamahal baya sang materyales unya mga lawang dayon. So mao na ang akong brother nagkinugihan diri kay pagkahibaw nga naay kamera kay kuan dayon kanang nagpakugi-kugi dayon. So mao na guys, mao na ang akong brother diha nagkuan dyan na siya nagpintura kay para dili siya kalawangon ang mga trusses nga among gikuan gibutang. So kasama pud aning mga commercial giahak oy. So mao ra to guys. Thank you.